Nakasulay na ba mo laag diri sa Happy Hills, Awang, Opol, Misamis, Oriental? Kay kung wala pa, lantawa kini nga video kay full tour guide tamo. Yeah. Ayaw pod mo kalimot og follow, like, and share for more videos. Let's go! What's up guys? Karon kay maglaag ta padulong sa Happy Hills, Awang, El Salvador City, Opol. Yeah. Ug atong kasama for today's video is Philip Jr. Ug ako ada yung manghod nga kalungatan. Karon kay nagpagas dayon mi nga mahal kayo tag 100 pesos ang diesel. Bisan dili diesel among ginapagas. Amazing. Tapos nagpadayon din mi biyahe padulong sa Opol. Diri day mi niagi sa kuan Mercury Drugs dapit nga crossing pasaka sa OCC nga eskwelahan. Tapos straight lang dayon. Shout out din ko aning tulo ka mga gwapo nga mga bata. Yay ka, shout out sa inyo. Tapos na-stuck yun mi diri dapit. Unsa kay naa diri nga nung bibo mangid kay tanan no, gitudlo pa sa mga amigo. Paglantaw dira bang murag pista, basin bulangan na siya bay, bulangan gyud na siya sa koping link. Tapos nagpadayon na lang dayon mi sa among biyahe. Nag-follow the leader lang dayon mi sa color red na parka. Pero mi na lang yun ta magbantay sa ato ang dalan dire. Dili ta magsinirok og dagan kayo. Nakita ninyo lain kayo. Prone jud kayo sa disgrasya ni nga lugar. Pasalamat po kay nakalantaw mo sa akong video. Thank me later. Pero bisan tuod man nga lain kayo ang dalan, pero worth it kayo ato ang atuan. Inga na mangyud na muagi gid kag kalisod para ma-enjoy nimo ang imong tagpuan. Yeah. So daw Dubai Chungki. Ano tara? Sus kung makusog-kusog kag dalan na lapos gid ka diras langit. Makita nimo San Pedro didto. Busa hinahinay kita sa atong dagan. Slowly ba pero surely. Ano tara Dubai Chungki. Pagabot din sa una na may Y pinaway ana duha ka way. Do dire ra gid ka wagi sa right side para makaadto rin ka sa sakto nga tao. Pagabot ya half side na rin kay na dili na rin ka na lubakon. Tapos pagabot nimo dito sa entrance, naada yung lista-lista nila dira attendance. Kung 100 bukabok tao nga nag-anha dira, isa ra gyud na ilista si Philip Jr. mura ilista. So nagpadayon na dayon mi sa among biyahe. Nganong inani man ang dalan, chada kayo ang dalan pero dito sa ubos ka dili. Ngano man na i-explain down na with mathematical error. Wala pa gani mi sa tuktok pero chada na kayo ang view. Tawa bulobondokin. Wow, amazing. Tapos sa kilid na naada yung mga tindahan nga mga stalls. What if ilahos na ko ang motor? Charot. Dili ra jud kayo mo magutom or mahuhaw kinay mga tindahan ninyo malabyan. Kung naamoy plano nga maglaag diri, recommended jud nako nga magdala jud mo og tubig. Kay grabe ka init jud. Chada jud kay mag-camping diri ka. Magdala day camping chair o camping ba. Grabe ka. So happy na din mi sa tuktok nga mga atuan. Pag-abot din na mo diri sa tuktok ba murag na din ga storya bitaw. Katong pare nga tinatawag na tayo ng bundok. So ninaog na dayon mi gikan sa bukid guys. Grabe na kay mi kauhaw so nagpalit dan mi diri nga tindahan. Thank you for watching guys. Nasad kaya ang chada laagan karong summer ba. See you next time. Follow me. Bye bye.